Ayo. Na sulod gri uy. Sulod gri sulod. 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 Sulod bibi gri house lang saya. Other house. Ayo, sulod me. Sulod me. Ayo. Ayo uy. Hindi pa sulod uy. Ayo uy, ayo. Ayo. Bibi saya. Bibi saya. Ayo, sulod ni oy. Pas. Balik na sa house kau daw. Balik na sa house kau. Balik na sa house. Balik na. Alik na. Alik na. Balik na ta house. No. Balik na ta house. Balik na house oy. Amang ka. Uy, sana. Ayo. Hindi, banti ka. Sudit ko, Sun. Ayaw, kay hala-halang sus. Dito na. Lolo. Bali. Yaw, saan niya? Ang ilagay yan. Oo, kaano ko na. Ayaw. Ayaw kay kanon na. Balik na house. Sulod na house. Ayaw, no. Maguba. Wala, banti ka. Kapiliin ka, Grip.